Kining atong tubag sa Salmo nga nag-ingon, kita ang iyang lungsod, ang mga karnero sa iyang panon. Natuman ni diha nga si Kristo natawo na dinhi sa kalibutan. Iyang gipakita nga unsa di ay mabuhat sa Ginoo ngadto sa iyang lungsod or ngadto sa iyang mga karnero. Nya sa atong unang pagbasa, gihulagway ni San Pablo kining pagkalungsod sa Ginoo, ang iya aning paghatag og hulagway nga mao ni ang lawas ni Kristo. Gitawag na nato sa atong doktrina og mystical body of Christ. Nga kitang tanan usa ra ta kalawas ni Kristo, siya maoy ulo, ning ulo, unya kitang tanan mao ang iyang lawas, lain-lain tag bahin pero usa ra kalawas. Sige, lingay mong tupad. Ingna motuo ka nga usa ra ta? Ingna ba? Namutuo ka nga usa ra ta? Ha? Tuo mo? Mutuo mo nga ikaw ug kanang mga kawatan usa ra ta? Mutuo mo nga kita ug kanang mga manuyupay usa ra ta? Mutuo ka bana nga ikaw ug ang kabit sa imong asawa usa ra mo? Or asawa, mutuo ka nga ang kabit sa imong bana usa ra gyud mo? Ha? Mao gyud na siya kamatuoran. Unya kay usa ra man ta kalawas, sama nga ang atong o kaning atong ulo mao ni nagkontrol sa tibok lawas, niya sa dinhi ang power, the power to guide, the power to operate, and the power to heal. Ang gahom sa paggiya, ang gahom sa paglihok, ug ang gahom sa pag-ayo niya sa atong ulo. Mao bitaw nagkonpusilo na ginang o, maigo kas pusil sa imong o, unsa may mahitabo sa lawas? Ha? Testing testing. Iana ba pusil, igbuto, unsa may mahitabo sa lawas? Buyod, patay. Pero maigo lang kas tiil, maigo kas kamot, maigo ka sa imong tiyan, basta di lang gyud grabe kayo, ang kaning ulo maka-function pa o makadagan pa gid na, iya pa gid ng tambalan. Ah, tan-aw mo anang salida kana mga kuang-kuan, gubat-gubat ana, labi natong Rambo. Rambo, no? Mao na akong paborito sa una. Ah, magkasamad-samad, hugs kahoy, hugs pangpang, wala, bugkos-bugkosan lang, tahion pa niya iyang samad. Kisa may nagdiktar nga tahion ang samad? Ang oo. Mo na nga ang babae, kaning byuda, wa man ni siya kaila ni Kristo. Wa sad ni siya magsimba ni Kristo. Wa sad siya mangayo ni Kristo. Pero pagsugat na nila nga naghilak ang byuda, pasabot gisakitan ang ulo nga mao si Kristo, niingon, "Ayaw paghilak." Iya dayong giam-aman ang inahan. Kay bugtong man to niyang anak, unya byuda pa gyud siya. Pasabot wa na gyud siya kuyog sa kinabuhi kay patay na sa diyang bana. Gibuhi ni Kristo ang iyang anak. Nganong nabuhi man to? Tungod kay naa ang gahom sa kinabuhi diha sa ulo nato sa simbahan, sa iyang lawas nga mao si Kristo. Unsa may atong buhaton aron molihok ning iyang gahom? Matud pa ni Kristo sa laing bahin sa Ebanghelyo, John chapter 15, mantingali to, bugo-bugo sa kuaning Biblia ay lang kay mo sig moingon niya sad mo nako, "Father ba, pataka lagi yaw." Masayop gyud ko kay di man ko bright, bugo man ko. Pero akong murag akong kuanas John chapter 15, katong niingon si Kristo, "I am the vine, you are the branches." Ako ang punuan, kamo ang akong mga sanga. Pabilin mo dinhi nako. Kay kon Mabuwag na gani ang sanga sa punuan, matud pa niya, dili na gid ni mabuhi, malaos, malaya ug isugnod sa kalayo. Gilingay imong tupad, ingna nagpabilin pa ka ni Kristo. Ingna kono. Ingna wa ka malaksi. Wa ka malaksi. Og kanus aman ta malaksi kung magpakaginoo na ta. Kana bang mura na tag independente sa atong kinabuhi nga di na ta maghuna-huna nga ang nagbuhi nato, ang nag-guide nato sa saktong dalan, ang makapaayo nato og maghatag nato kinabuhi, mao di ay ang Ginoo, dili kita. Mo na kamo mga ginikanan, mosugod na gani mo huna-huna nga kamo mao'y mohatag og maayong kaugmaon sa inyong pamilya, kana nasugod na mo kahimuwag ni Kristo. Ayaw gyud naghuna-huna. Labi na gyud kamong mga ginikanan, moingon na gyud mo, unsa na lag mamatay ko. Ginoo, ayaw sa akong patya kay magunsa na lang ning akong mga anak, gagmay para ba ni. Oh, mingon ang Ginoo, ikaw day tag-iyas kinabuhi. Pwede ra man jud kag mamatay karon. Ngilingay mong tupad. Ina, pwede ra jud kag mamatay karon. Ina. Kanang imong tupad og mamatay na, ikaw di jud ka ma ingong mamatay sa dayon, mopadayon ra jud kag kabuhi. Mabutan nang moingon ako, moingon ang uban, "Father, iampo in taon nga maayo akong panglawas." Nako, nganom daig mamatay ka? "Ayaw, Father, uy, gagmay pa ako mga anak." Nako, ika day gabuhi ang imong mga anak. Ika day naghatag nilag hangin, ika day naghatag anang ilang blood circulation, kanang ilang mga kidney, kanang ilang atay, baga, kasing-kasing, ika day nagpa-function ano. "Ay dili sad, Father." Unya nga no, hadlok man ka. Ika day naghatag nilag adlaw, ika day naghimo aning yuta, ikaw day naghimo anang mga tao nga nitabang ron sa imo sang anak, kanang nagtudlo sa imong anak sa eskwelahan, kanang naang nagsweldo sa imong bana, nagsweldo nimo, ika day naghimo anak nila tanan. No, dili pa der, nako unya. Nganong hadlok man kang mamatay? Ah, mao na na. Tanawa karon ang ato mga tao nga nagpakaaron ingnon nga kunuhay sila maoy mga authorities. Unsa may nahitabo na nag-away? Ah, tanawa ng ato ron dihang mga leaders sa atong nasod, mga politicians, siging away. Dinhi sa atong simbahan, kung mosugod na sad ang ato mga leaders nga murag sila gyoy hawd, siging away. Ay, balita na sad karon ay didto sa Roma, nag-away na sad ang ato mga leaders. Ang Santo Papa, nindot kayo gibuhat sa iyang pagbisita ngadto sa Indonesia, Singapore ba to? Ana, porting daghanang tao, pero ang tuas Roma, ang mga leaders, sa to, France man siguro to, Spain ba to, against Rome, na naglalis, naglalis, nag-away. Kaya nga naman, sila lagi authority, claiming authorities. Ang gusto ni Kristo, kitang tanan, mahimong sulugoon. Di ta mag-contest, kay musangko ratas away. Unya, maghinisgutay dayos mga bati. Ah, kanang Amerika karon, padong naman sila mag-eleksyon, maminaw kas ilang mga kunuhay, mga speeches sa mga kandidato, purlos gyud siging saway, siging saway, sige yung hisgot anang mga bati. Kinsa ba gud natoy way bati? Sige, lingay imong naong. Ah, lingay imong naong. Lingi. Nasayop na laktod. Lingi imong tupad. Ingna ginindutan ka sa akong naong. Ingna, ingna. Sige. Ah, mag-ikog-ikog lang nagsulti pero daghan kay nagmakit ang bati anang imong naong. Sa kung saon pa na nimo rituki imong naong, kining akong naong, sos kadaghag bati ani. Labaw na atong batasan, labaw na atong binuhatan, kay daghan man kay tag mga shortcomings, daghan man kay tag mga weaknesses, ug inyo gyung suhituhon ang akong mga kahuyangan, oy, ludon mo nako eh. Labaw na ng inyo. Na magsigig binulgaray mga wa gyoy kaikog kining ato mga elected officials sa atong gobyerno nga porti natong butar-butar nila karon gasigig hisgot anang ilang mga bati kanang ilang mga hugaw. Ikaw ba, kita Ganahan ka nga ang imong gipili nga leader magsigig hisgot ana mga batik sa iyang isig katao? Ha? Ganahan ka? Ako, mas maay patingali ang leader nga akong gipili, gibutaran sa nako kadaghanan diya, kini butar man atong last election. Mas ganahan ko nga maghisgot sila unsaon pagtabang ang atong mga kabus, ang atong mga nag-ilaid sa kalisod nga atong mga problema kaning siging baha, siging landslide, kining atong wa nay mga trabaho kaayo, kining atong kamahal sa mga paliton, kanaon ta ilang hisgutan. Naa namang gina given naman na ang atong mga apan. Pero kanindot unta nga bisan pas atong mga kahuyangan, atong mga depekto, atong mga sala, kamao pagitang mohuna-huna unsay gikinahanglan sa kadaghanan, dili kay magsigi tag tinulisukay, hinapakay anang lapok, baos-baos, hugaw na kay silag mga naong. Hugaw. Hugaw na gyud kaayog naong. Kanang mga naa dihangga leader-leader anang mga committee-committee hearing, karon gipang-atake na sad. Nya ako sad, sulti-sulti sa ko dinhi, atakehon sad. Siging hapak ana mga hugaw, kinsa ba natoy way hugaw eh? Mura gitag mga bata nga nagduwag lapok, siging hinapakay niya, siging tinudloy, dagaglapok, dagaglapok, hapak na maglapok, buli, dagaglapok. Mga buang ta. Ngano man daig daghan kag lapok, di day ka nako pwedeng limpyuhan. Ha? Sige, lingya imong tupad. Ing na sugot ka, ako kang limpyuhan. Sige. Na masugot ka, ako kang limpyuhan. Ana. O kinsa may mo guide nato sa paglimpyo? Ang pulong sa Ginoo. Ang gasa sa Espiritu Santo. Mo na nga niingon si San Pablo, tinuod daghan tagbahin. Dili ta pareha gift na ay propeta, na ay teacher, na ay word, unsa na, kanang gift of tongue, sultig lain-laing pinulungan, na asay tig-interpret ni ana, dunay healer, dunay leader, pero kining tanan gamito ni nato alang sa kaayuhan sa tibuok lawas ni Kristo. Kana mo'y importante nga duna ko, bisan ako makasasala, duna ko'y mahimong maayo para sa atong katilingban. Nga bisan ako pobre, bisan ako way grado, duna ko'y mahimong maayo para sa atong katilingban. Ako sad nga dako kayog nakabot nga edukasyon, doctor of doctor of doctor of different fields, doon na sa ko'y mahimo para sa katilingban. Dili na ko gamiton ang akong authority nga hinatag sa mga tao kay elected official ko to oppress the people who elected me or who elected you. Nga mag-away ta, purting butar na to sa mga tao nga atong kunuhayng alagaran. Unya mo sangko lang ta nga magsigig away, wa na ta makabuhat og mga maayong butang. Siging gamit anang kwarta sa mga tao alang ra sa atong away og sa atong mga gibuhat. Mauwaw tingi ta ana oy. No? Ako isip pare, wa man mo mo-elect nako. Gi-elect day ko ninyo. Kusga. Nga. Unsa may role sa pare, ang nag-elect namo ang Ginoo man pinaagi sa kamot sa obispo og sa mga desisyon sa among formators. Unsa may role namo isip mga pare? Tigom anang kolekta, hipos anang kolekta, palit anang mga nindot nga sakyanan, palit anang mga yuta, palit anang mga balay, pahimog balay nga nindot kaayo. Aron lang gyud do na kunuhay mi securities among future. Mao ba nay role namo isip mga pare? Unsay role namo? Yeah. Sulti. Kana diktare gyud mig maayo. Please sultihi ming mga pare unsay inyong gikinahanglan kay ni ami nihapa mi didto sa katedral aron mo alagad ninyong tanan. Mao nay among commitment. Wa mo mo-elect namo, we offer ourselves to be your servants. Kung di na gani mi moalagad, mao na lang kasabi mi tugga-tugga mo pari niya dito, mao di ay magpaalagad, mao di ay kusog ay modiktar sa mga tao, kusog ay maninghag sa mga tao, i-dissolve pang mga kapilya, i-dissolve pang mga organization sa simbahan. 14 taong paningkamot ang nagduol sa simbahan, wa ra ba na mga sweldo? I-dissolve pag yus pare, way batasan, way kalainan sad sa ato mga government officials. Siging dissolve anab, siging gukod, siging kiha ana mga tawo wa nila mauyon eh nya, siging daig, siging daig ana mga tawo nga ilang giuyunan. Kinahanglan mulahi ta kitang nagsunod ni Kristo og kinahanglan ang prinsipyo ni Kristo mao atong sundon, kay mao ra gid ni dan padong sa kahiusa og kalambuan nato. Magsalig lang kita sa atong tawhanong mga abilidad og mga gahom, musangko ra kita sa pinatyanay. Muna magampo ta sa ato mga official sa simbahan o sa atong official sa gobyerno nga unta dunay healing nga mahitabo nining ila karong panag-away, kining gubat sa kalibutan na ay healing. Ug unsaon man pag-heal, kanang musugod na tag-ingon, ikaw ug ako kauban ra ta sa lawas, usa ka lawas ni Kristo. Ikaw, ako, kauban ra ta sa pagbiyahe padulong sa langit. Ikaw, ako, magtinabangay para pagpalambo sa atong kinabuhi. Muna salamat sa atong namalit og slots. Dili ni taga dinhi ang kadaghanan. Lingi ay mong tupad ing napila na yung slot na palit nimo. Awa, di ba? Muduko na, muduko na, moingon na. Ana, kay wa man nakapalit yun ang tanan. Pero salamat sa namalit kay nakilabot mo para sa ato kining proyekto, nangilabot sa tangadtos katilingban. Ug mo nang dako-dako na tag nabuhat nga kaayuhan. Wa ta dinhi magsigig away. Daghang nangaway nako dinhi. Daghan ang nagsigig libak nako dinhi. Daghan ang nagpost nako sa social media para lang ko maluya sa akong pag-alagad aning maong parokya. Pero thanks be to God, I love them all. Ah, ano, ano? Di jud ko mausab sa akong paghigugma ninyo. Dito, bisag inyo pa kong patyon, moingon ra jud ko, "This cannot change my love for you." Muna, bisag uwaw na kaayo, sigig baligyag slot, mamaligya gyapon kog slot. Ang mopalit, proud gyud kong moingon, malipay gyud mo og malangit. Pero kamong di mo palit, siguro gyud kong moingon, magkusmod gyud na inyong naong kay padung na mo sa kadautan, kay mga daw mo. So mo ni, ang atong slot is BF DAG, 38,627 na ang atong halin. Unya napay 21,373 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Unya naa sad ta ni 16 slot challenge nga tag 8,000 pesos na nasa tay 234 ka 16 slot challenge. Atong pakpakan ang mga slotter sa SBF DAG. Unya ang ato sang CTU-MM, ang kani ding atong SBF DAG para nis kumbento. Kaning CTU-MM, balik-baliko nako ni pagsulti. Ato ning gamiton para paghatag og mga 5 kilo rice ngadto sa atong mga labing minus 3,000 ka mga kabus kaing pamilya atol ni sa atong pag-celebrate sa segunda patro nato nga kapistahan karong October 12. Niya igka November ato sa ning gamiton kaning CTU-MM, musugod na taghimog mga balay ngadto sa mga kabus kay natong pamilya nga wa gi klarong balay. Mga 61 sad na sila kabuok. Ako lang ang gi-equate sa akong edad unya pohon nga mahimo na sang 61. So salamat kaayos na malit. So far as of yesterday, ang atong halin 7,761 na ka-slots, naapay 62,239 ka-slots nga available, Tag 100 pesos ra gid ni. Pero timan-i, ang inyong 100 pesos makatukod na nag balay, makapakaon na na og mga gigutom. Unya, doon na sad ni siya 61 slot challenge nga tag 6,100 per challenge. Nakadawat na sa tag 39 ka 61 slot challenge. So atong pakpakan gyapon. Salamat kayo.